Sigong kita sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo o ang gugma sa Dios o ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaan kaninyo. Manaan sa kaninyo. Ingsun, pagsaulo ngayon sa gasa sa pagtuong Kristohanong Katoliko at binadiha sa pangama sa tumali ng Santa Maria. Nga diha lamang sa Dios ang grasya, ipanamkon siya ng walay huling sasala. Kaya giandam siya na mahimo ngayon nga inahan ni Kristo, inahan nato sa simbahan, inahan sa Dios. Maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Magdungan ta sa pag-angkon, nagkumpisa ako sa Dios nga makakaabot sa sanan. Kalinyo ay sa Isul, kinalakas siya pagpunyan, sa sana muna sa pulos at suhan. Usala pagbuhat sa aming buhatun, kaya akong sala, akong sala, akong batong sala. Busa na muli ako ng Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel at mga santos, o kanilyo mga Isul, harapin na kayo ako sa Ginoo atong Diyos. Kaluyan o tagda sa Diyos nga makagagahong sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dan-on ang takitan niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos, dito sa langit. Sa ikaunong kabulan sa pagmagdos ni Isabel, ipadala sa Diyos ang anghel na si Gabriel nga doon sa kalungsod sa Galilea ng inanlag Nazaret. May mensahe siya alam sa kabataan ng dalaga na sinayuran sa kalalaki ng inanlag Jose, ng kaliwat ni Hari David. Maria ang alam sa babae. Miyanto ang anghel kaniya ang lingon, paglipay ang Ginoo ng uban o nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagabati niya sa mensahe sa anghel, kung nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga napulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahandog Maria, gikahimutan ka sa Dios. Pagmagdos ka ang mga anak o lalaki, kung naglalo siya ang Jesus. Mahimo siyang inila o tagon siya na anak sa Dios na labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari, sama sa iyang katigulangan ng si David. Huwag mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob, hangtod sa kahangturan, huwag dili kayong mahuman ang iyang ikharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako, kung sa unsaon man pagkahimo ni ini. Ang anghel mitubag, mukunsan kanimo ang Espiritu Santo magpabilin ang gahong sa Dios niya kanimo. Tungod ni ini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong pariente nga si Isabel, giingon nga dili na siya mo anak, apan karon ikaunom na kabulan ng iyang pagsaba, bisag tigulang na siya kaayo, kaya walay dili mahimo sa Dios. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong isulti. Bibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-abi-abi sa Kristohan ng Kalina o Kadalit o mga eksulgan ni Kristo ang ato agayon nga pagtigong karon sa pagsaulog nato sa gasa sa pagtuong Kristohan ng Katoliko. Ang ato agayon nga pagtagal o pagtahol sa itong mga ginikanan at mga katigulangan, ingon man sa mga nag-una at mga ginikanan o katigulangan na itong nagtukod di ini nga kapilya o nahimong kamunggagmay ng Kristohan ng Katilingban,
hiniusa niya sa itong inahan nga parokya ang Santo Niño Parish. Magsuod, mahimo batang ato ang tagdo ng pasalamatan ato mga ginikanan katigulangan pinagi sa pagpakpak. Ito ang mixo na natuang pagtagan sa ato ang mga lubiligo, sa ato ang kapilya, kitang GDK, ang ato ang ipangaluhan sa ato ang presidente, ang Kuya Edgar, ibang pamilya Kanyedo, ang mga kaubanan sa pag-alagad, sa hutong, sa pag-apari, pag-ahari, pag-apropeta, ingon man sa mga hamtong, sa mga batanon, mga iso na itong mga binunyagan sa nung katoliko, mga bisita, ang matapod na pagtagan sa ato ang mga leader na ito sa panggamhanan. Pabili ko masayo na si Nanay Josephine Canato karon ang tibog pamilya nilang pagos. Ngayon, palakpakan po nato sila. Ito may son niya pangtagan po sa mga kaubanan sa pag-alagan sa panggamhanan na binadali sa sudan sa Panapo. Ang ito ang mga kaigsoonan, mga politicians, ang ito mga kaigsoon nga nakalagad ka nato. O kita mga kaigsoon yung mga lumulog niyo. Kaigsoon, kuyugi ko ninyo, bani ko ninyo, kung sa kahalang doon ang himo sa Diyos ng Santa Maria. Eksoon, makabantay ka mo na gipanangkon sa diha nga ang ginikanan ni Santa Maria si San Juan o si San Joaquin o si San Santa Ana sa diha nga nagkuyog sila dayon nagmagdo sila o kato si Santa Maria ang Diyos na sa una o sa malangkubon nga pamaagi mintipik na ang Santa Maria diha sa sabakan siyang inahan na dili siya magulingan sa salang panunundon. Ang pangutana mo mga igsoon kay ang tanang tao man na hugawan sa sala labi na sa nahitabok sa tumaunang ginikanan. Nanong si Santa Maria, tao man siya, anong wala man siya nabulingan sa sala. Ang nindot na pangutana mga igsoon kay ang matagusa sa atua nagpuyo ang Diyos kanato. Ang pagpuyo sa Diyos sa matagusa kanato mao na siya ang grasya. Ang grasya, ang kaugalingong kinabuhi sa Diyos na iyang ipapuyo sa matag-usa ka nato. Dayon, mintubag kita. Bantayin nga iso ng ato ang kinabuhi. Nga nung sa itong pagtubo, ato ang ginaampingan ng itong lawas. Ato ang ginagunitan ng kanindot sa kahibalo. Ato ang ginagunitan ng kahulugan sa itong kinabuhi sa paghigugma. Una kabantay kita sa gahong sa itong kagawasan. Katusiya ang lihok sa pagpuyo sa Diyos sa itong kinabuhi, grasya. Karon, diha kang Santa Maria, sa pagpuyo sa Diyos sa iyang kinabuhi, bisan wala pa siya nahimugso sa kalibutan, bisan na pa siya sa sabakan ni Santa Ana, ang Diyos ngayon ning pili kaniya. Susama ka nato, magipili kita sa Diyos na nakita yung tagsa-tagsa ng misyon. Ang misyon ni Santa Maria kay matinuod nga ang atuang kaluwasan mabali. Kung si Santa Maria ang ipili sa Diyos, nagiandam siya nga ang Diyos musulod sa tawhanon ng pamaagi, magpakatao siya, gidako siya, nahimugso ning dako, kung sa katapusan yan gihimong halad yan kinabuhi sa krus, ang kamatayon sa krus. Sa ato pa mga igsoon, ang gihimo sa Diyos sa Santa Maria, wala siya nahugawan sa sala, tungod kay alam sa atong kaayuhan. Aron, ang lihok sa daotan na nahitabo sa unang higayon sa itong mga unang ginikanan, nga ning hugaw, ning suod sa itong kinabuhi, pinali sa kang Santa Maria, ibalik sa Diyos sa nato ang Diyos nung kinabuhi. Kung ang kahalang doon na ito matag-adlaw, diha kang Santa Maria, nakita'y paningingnan o paglaot. Sa ato pa, dili kita magpabilin sa ato ang kuyamot na pagkatauhan. Diha kang Santa Maria, gitunuan kita na makaambit gayon kita sa Diyos nung kinabuhi. So napaliyon ko ni Ana mo ng sakit kaayo, kung natay mga kaigsuunan nga inadayong lampurnason sa pagbukong ang itong ginahimo. Ngayon dahil sila nga ang Kristohanong Katoliko nga simbahan ng mga Katoliko, ilamang ipakadiyos si Santa Maria, parang Maria. Tao na siya. Parang nagbuot-buot man na sila. Wala man na sa Biblia. Ikaduha mo ingon dahil sila nga Santa Maria, inahan ni Kristo, tapos silang giingon na inahan sa Diyos. Wala'y sinugdan ng Diyos. Wala'y tinugdan ng Diyos. Ang Diyos ang tinugdan sa tanan. Ngayon, unsa ang nindot na tubang ni Anto, balita sa gihimo sa Diyos. Grasya. Nagpuyo ang Diyos sa matagos sa kanato. Kung sa gihimo sa Diyos, ang matagos sa kanato mutubo gayon sa kahamtong o sa kabilingon. Si Santa Maria ipili sa Diyos sa partikular nga misyon. Kung gano'ng malain man ta, kung si Santa Maria ipili sa iyang misyon, ang misyon ni Santa Maria, kita tagaan o kaluwasan, pinaagi sa Diyos.
ang pinakanindot mga igsoon kay ang Dios sa iyang pagluwas kanato, wala gayud siya namugos, wala gayud siya nang hadlok. Sa pagpuyo sa Dios sa atong kinabuhi, gitahod gayud sa Dios sa atong kanawasan, atong kahibalo, atong guma. Mga kabantay mo, kung basahon nato sa Biblia, nagpagipahibalo, nagpahibalo ang anghel ng Santa Maria. Ang pinakaanindot ni Santa Maria kay makabantay mo sa unang pagbasa, ang epekto manggod sa daruntan kay nahimong sigurista o nahimong sigurista ang tao kung nahimo siya nga manudlok sa uban. Ang epekto sa sala kay dili kaako ang kaugalingon nga naa siya'y hugaw sa kadakutan. Munang sige siya panudlok sa uban, makabantay mo pangingon sa Ginoo, asa naman mo, mingon dayon ang babae. Nagtagang, mingon dayon ang lalaki. Nagtago mi, kay hubog man di ay mi. Mingon dayon ang Dios. Kinsa na mingon ka ninyo? Mingkaon magod mi sa katong imong gidilip nga pagkaon ug naablihan ang amuang mga mata. Mingon dayon ang babae. Ang bitin manggod ang hinungdan. Mingon mo ng lalaki. Ang babae manggod ang imuang ang hinungdan. Ang epekto sa daotan mga igsoon kay ang batasan nga dili ta mutindog sa responsibilidad. Ang tao nga magpabilin sa sala kay hilig siya magbuhat og excuses ug manudlok siya. Mutoy una nga nahitabo. Tanawa kang Santa Maria. Sa diha nga niingon ang anghel, ibili ka sa Dios, magmabdos ka sa lalang sa Espiritu Santo. Unsay gitubang ni Santa Maria? Isud kay na siya. Unsa man ang pagkahibalo? Then gipasabot dayon sa anghel. Unsa ito bang ni Santa Maria? Matuman ang kabuhon sa Dios. Wala gayon siya nanudlo, wala gayon siya niingon nga batanon pa man ko, wala man ko kahibalo, wala man ko'y nahaw sa kinabuhi. Niingon siya nga matuman unta ang kabuhon sa Dios. Sa ato pa mga igsoon, pag magsaulo ganita ang Santa Maria, ayaw gayon pamigi, ayaw gayon pangdaot. Pag magsaulo ganita ang Santa Maria, gisaulog nato ang ato ang pagkatauhan nun. Nga diha lamang sa Dios, pinagi kang Santa Maria, nakaambit kita, maapil kita, nga matagaan Dios nung kinabuhi. Purabun sa panimalay mga isoon, kung tahay ang imuhang igsoon, naningkamot siya, tungod kay gitabangan ninyo siya, nga mahimo siya nga politisyan, kung mahimo siya nga abogado, kung nahimo siya nga bantugan nga tao, bisan ng kalisod mo, kung naay mga problema, susasayin mo mga igsoon sa inyong mga away o guho sa panimalay, pero tanawa ragon, katungin mong igsoon, pag matandog yun siya sa kaayo, pag manikamot yun siya diyan, ay pag makasinatik siya sa inyong pag-atiman o pagpangga sa iya, ha? Bisan na yung problema, bisan na yung away, di yun siya kalimot sa imuha, o mga ayinita yun siya pamaging at abangan ka. Katong mga igsoon nato nga sila ang naangal sa kinabuhi tinuod, kahit bingki, na iaway, pero musulod kami sa dili. Pagkawaman sa adlaw, muuli kita sa tuang balay, na kita'y igsoon ng panimalay. Kung sila ng mga nakuna sa atuang nga natagaan silang bukat ng misyon, ituduan kanila na kita usab na ay misyon ng kulungan to. Igsoon sa ato pa, pagkaluoy sa usang Kristiyanos kung muingon siya nga walay bilis sa Santa Maria. Pagkaluoy sa usang Kristiyano sa muingon siya nga si Santa Maria tao raman siya nga nung gianana man ato siya nung gihalaran na to siya mga bula manong ato siya ginahalaran ng pagampo dili man siya Dios. Nindot mga igsoon, unsa ang epekto sa grasya, unsa ang epekto sa pagpuyok sa Dios sa atong kinabuhi? Ang katuliko nga Kristiyanos nga kinabuhi o pagtuo kay usa ka panan-aw. Ang tao nga nagsalig sa Dios, malahit yun ang iyang makita. Sa una, kulangan ta og pailog, dali lang ta masuko, di ta kasabot. Pero tan-awa sa diha nga naningkamot og simba, pag-alagan, maningkamot diha sa kaayo, nagdawat og sakramento, di ba? Malahit ang inyong panan-aw. Tapos ang inyong panan-aw kay epekto dayon ang kahibalo, dahil ang kahibalo kay mulihog siya sa batasan. Pag isulog na ganit nato ang lente, ang antiyuho sa pagtumbi sa anong katuliko, tanawang mga igsoon, lahi ang atong makita. Ano nag-ampo manta sa mga nangamatay o naghalan o kwarta sa ilaha? Nga naman na nagpasalamat o itunulan nato o kwarta, ano nag-alagad manta, ano mudawat matag-sakramento? Kung wala pa niyong isulog ang antiyuho sa pagtumbi sa anong katuliko, di ba maglisod ka? Naapakay ngilad na batasan. Isulog o ragod ang gasa sa pagtuo,
ang Diyos sa pagtungkisahan ng Katoliko, di balahi mong makitaan. Makitaan mo yung iksuon nga makabantay ka nga siya po na siya problema. Ako po na abro ang punto ni ini unta magtinabangay ni maminaw. Pag naay masuko na ito nga igalaw iksuon sa pag-alaga, dili na yung tamubangga. Pag naagani mga lain nga istorya, maminaw sa manungtana, dili yun basta-basta ang buhukong. Pag naagani kaayuhan, pasalamat ngayon pagsaulog. O di lang ako ang nagpasalamat o naghikay, kundi ni kabahin mo. Sugikan sa uyamot na tao, hangtod sa itong mga isuon nga naa sa panggamhanan, abogado, politiko, negosyante, profesional, makabantay kita, ang pagtuong Kristohanong Katoliko, pag-isulog na ito siya kay usa ka matang sa pagtanaw. Karon, unsa na itong pagtanaw kang Santa Maria, unta mga isuon, minlihok ang grasya, ang pagpuyo sa itong kinabuhi, uglahi ang itong nakita. Ang pasabot sa lahi nga nakita, diha ang Santa Maria, nakaambit kita sa kaluwasan sa Diyos ng kinabuhi. Tungod kay siya, ipanalanginan sa Diyos, sa kahong lamang sa Diyos. O kita usap, naabot tayo tagsa-tagsa nga mulungaton, misyon, nga kita gana sa Diyos ka nato. Ang ibili na kong mga isoon nga pamutana nga pamalantong ka nato, ikatong mga isoon. Si Santa Maria, panik-ingnan nga mahimo nato, nga nakaambita sa kaluwasan ang Diyos ng kinabuhi sa itong kinabuhi. Ang nindot mga isoon na itong pangutana kay sa kasampangan, unta nakasinati kita nga ang Diyos ngayon wala nang tanaw sa tua, kundi nagpuyo sa itong kinabuhi. Sa kasampangan, unsa ang atuang nabantayan nga gitawag kita sa Diyos sa usa ka misyon. Unsa ang misyon nga gitagana sa Diyos kanan. Mga isoon, unta, ang gihimo sa Diyos ng Santa Maria kay malipay yun ta, magsaulog yun ta, mapanalanginan yun ta, tungod sa ato ang pagsimba o pagdayag sa Diyos. Si Santa Maria ning tudlo kanato, ningon gayon siya, ang Diyos gayon ang himayaon simbahon. Matuman ang kabubuton sa Diyos. Ginoo, ligunay taong kami sa amuang kahuyang o sa amuang kuso. Ginoo, nasayod ka sa amuang gahum, ang among kabuhutan o kaay. Apan Ginoo, pasayloa kami sa matang higayon, Ginoo, nga nadala kami sa pagduha-duha o na nakabuhat kami, Ginoo, sa laong kalapasan. Ginoo, unta kini nga pagtigong namo karon sa pagsaulog sa Santos nga Misa, mabangko kami, Ginoo, diha lamang sa imong gugma. O makapadayon kami, Ginoo, sa pagpangita o puyo sa misyon na imong itagana ka namo. Labi na Ginoo, gikan sa mga kabatanunan, mga hamtong, busa na kadaiya Ginoo malakaw sa kinabuhi. Sa pagkaruyamot, Ginoo, hangtod sa nagdumala sa amo ang katilingban. Unta Ginoo, ang pagtuong Kristohan ng Katoliko, mao ang amo ang tinubdan, kuhaan o puso. Umahimo kaming maalamon o maalagaron nga tinunan ni Kristo. Kini among ipangayong ipasalamatan, pinagi ni Kristo nga ang Ginoo. Amen. Next one, paliw sa pagtindog. Next one.